Ezra Kapitulo 9. Nakigminyo ang mga Israelinhon sa mga dili Israelinhon. Miingon pa si Ezra, pagkahuman niini nga hitabo, miadto kanako ang mga pangulo sa mga Hudyo og miingon, daghan sa katawhan sa Israel, apil na mga pari ug mga Levita ang nagkinabuhi sama sa mga katawhan sa ilang palibot. Gihimo nila ang mga malaway nga mga buluhaton sa mga Kanaanhon, Hitihanon, Perisihanon, Hebusihanon, Amonihanon, Moabihanon, Ehiptohanon ug Amorihanon. Sila ug ang ilang mga anak nangasawa pagani sa mga babayi nga gikan niini nga mga katawhan. Busa ang katawhan nga pinili sa Dios na sagulan na sa ubang mga katawhan. Ug ang atong mga pangulo ug mga opisyal mao pa ang unang naghimo niini. Sa dihang nadungog ko kini, gigisi ko ang akong bisti ug kupo, gilabnot ko ang akong buhok og balbas og milingkod ako nga gikulbaan. Nagtigom didto kanako ang mga tawo nga may kahadlok sa pulong sa Dios sa Israel tungod sa pagluib sa ilang isig ka Israelinhon nga namalik gikan sa pagkabihag. Naglingkod ako didto nga gikulbaan hangtod nga miabot ang oras sa paghalad sa gabi. Pag-abot ni adtong orasa, miundang ako sa akong pagsubo. Miluhod ako nga gisi ang akong bisti ug kupo ug nagampo nga nagabayaw sa akong makamot sa Ginoo nga akong Dios. Miingon ako, Dios ko, naulaw ako pag-ayo. Dili ako makaatubang kanimo sa kaulaw tungod kay labihan na gayud ang among mga sala. Daw mulapaw na kini sa among mga ulo ug musangko na sa langit. Sukad pa sa panahon na sa among mga katigulangan, nagpakasala na kami sa hilabihan. Tungod niini, kami ang among mga hari o mga pari kanunay na ilalom sa mga hari sa ubang nasod. Gipamatay nila ang uban kanamo o ang uban gibihag, gikawatan o gipakaulawan sama sa nahitabo kanamo karon. Ug karon niining hamuba nga panahon, gikaluy-an mo kami Ginoo nga among Dios. Gitugutan mo nga may mahibilin kanamo o gipapuyo mo kami nga may kasiguruhan niining dapit nga imong gigahin. Gihatagan mo kami og paglaom o gipagaan-gaanan mo ang among kahimtang sa pagkaulipon. Bisan nga ulipon kami, wala mo kami pasagdi sa among pagkaulipon. Hinuon gipakita mo ang imong gugma kanako pinaagi sa maayo nga pagtagad nga gipakita sa mga hari sa Persia kanamo. Gihimo mo kini aron mahatagan mo kami og bag-o nga kinabuhi og aron matukod namo pag-usab ang imong templo nga naguba og mahatagan mo kami og proteksyon sa Juda og sa Jerusalem. Apan karon nga nakasala kami o Dios, unsa pa may among ikasulti? Kay gisalikway man namo ang imong mga sugo nga gihatag mo kanamo pinaagi sa imong mga alagad nga mga propeta. Miingon sila kanamo nga ang dapit nga among adtuan aron pa nag-iyahan hugaw nga dapit tungod sa kadautan sa mga lumulupyo niini. Gihugawan nila ang tibuok kayutaan pinaagi sa ilang mga laway nga binunghatan. Nagaingon usab ang mga propeta kanamo nga dili gayud namo tugutan nga maminyo ang among mga anak sa ilang mga anak ug dili gayud namo sila tabangan nga muuswag aron kami mulig-on ug makapahimulos sa maayong abot sa yuta. Og ikabilin namo kini sa among mga kaliwat ingon nga panulundon hangtod sa kahangturan. Gisilutan mo kami o among Diyos tungod sa among mga sala. Apan gaandra ang silot nga gipahamtang mo kanamo kung itandi sa sala nga among nahimo. O gitugutan mo pa nga may nahibiling buhi kanamo. Apan bisan pa niini, gisupak namo pag-usab ang imong mga sugo ug nakigminyo sa mga tawo nga laway ug binuhatan.
Sigurado gayud nga masuko ka kanamo og laglagon mo kami hangtod nga wala nay mahibilin kanamo. O Ginoo, Diyos sa Israel, matarong ka, kay gitugutan mo nga may mahibilin kanamo nga buhi hangtod karon. Nakasala kami ug tungod niini dili kami makabarog sa imong atubangan tungod niining among mga sala.